Kini nga video, ano rin minari sa campsite. Kay halidi man, maong klase si BJ ug si Erjan. Wala pa mungkod sila kasuroy sa campsite, sukad. Maong ako na lang silang suroy. Sakto pod kay kondisyon na pod akong motor. Nya, habog na. Bad trip si Erjan na ni kay pisik-pisikan niyang likod. Maong nagpaway-wahay na siya kay mawa ko siya kay daghan gud po yung mga campers sa panahon na. Nagpahinay-hinay ra pugog padagan pero di yun malikayan nga pisik yun. Timing pud kay puti yang gisuot, maklara yun ang mga pisik sa iyang likod. Hello. Kini nga lakaw wa gyud ni sa plano. Ngikan mi ani nang limpyo sa basketball court. Pag humana mo pang limpyo, ako na siyang gidala sa campsite. Dagan pa ako kuyogon kaso kay di naman makarga sa motor. Di ni napita mag picture tabi sa iconic nila nga signage. Nikalit pa bitaw nag-uwan. Nag-set up sa camera na kay magpa-picture lagi. Kalit ba nung bunda kinung nag-uwan mo dali-dali big panilo. Oh shit! Oh shit! Bayo. Pao nga naka-decision ko nga manguli na lang mi nya, balik na lang mi pohon kung nindot na ang panahon.